Kandusanan sa mga ni-comment sa among YouTube channel Like a Burn Aninuhon. Live ta karon sa among kagulingong istasyon nga wala pa marehistro. Kandusanan, pa-shoutout naman dyan sa susunod na video mo, Ludes. Stay connected. Gikan kini kang Bantat TV nga taga Maynila. O ang ikaduha niyang mensahe, aba, masarap pumasyal dyan. Presko at malinis pa ang tubig. Don't forget to remember me, my friend. Gikan kini kang Bantat TV nga taga Maynila. Yes, Bantat. Pag may time ka, pumasyal ka dito sa aming lugar sa Paapa, Bangonay, Habonga, Agusan del Norte. Sasamahan ka naming maligo doon sa Apa-Apa Falls. At salamat sa imong ipaabot nga mensahe o pag-comment sa among YouTube channel, Like a Burn Aninuhon. Thank you so much, Bantat TV. Kandusanan, gi-share na ni Papa sa Facebook ni Papa Jerome Quizon. Gikan kini kang Mateo Quizon nga taga Talisay, Cebu City. Hello, Mateo Quizon, salamat sa imong gipaabot nga mensahe ug salamat sa imong amahan nga nag-share sa video about atong suliran sa katong Aninuhon family nga 28 years na ang nilabay nga wala nakauli ang ilang amahan. Diri sa Apa-Apa, Bangonay, Habonga, Agusan del Norte. Kandusanan, diyan kayo naliligo, gikan kini kang Chi 1994 vlog nga taga Maynila. Oo, Chi, doon kami naliligo sa Apa-Apa Falls. Masarap doon, lalong-lalo na kapag summer kasi malamig ang tubig doon. Pag may time ka, pwede ka naming samahan doon sa Apa-Apa Falls. Maganda doon. At salamat sa imong gipaabot nga mensahe o pag-comment sa among YouTube channel, Like a Burn Aninuhon. Thank you so much, Chi. Kandusanan, angayan kaayo si Manang Antang. Gikan kini kang Gregorio Alyusada nga taga Pasay City, Maynila. Hello Gregorio, salamat sa imong nga nahimuot ka Manang Antang. Oo, salamat sa imong gipaabot nga mensahe ug ako po ning ipaabot sa iya. Salamat sa imong pag-comment sa among YouTube channel, Like a Burn Aninuhon. Thank you so much, Gregorio Alyusada. Kandusanan, ako ni i-share para perminti ko ma-shoutout sa inyong istasyon. Gikan kini kang Julian Aninuhon nga taga Bangonay, Habonga, Agusan del Norte. Hello Julian Aninuhon, salamat sa imong gipaabot nga mensahe. Mobitong perminti ka na mo gina-shoutout kasi hindi ka nagsasawang suportahan kami sa pag-view sa among mga videos sa among YouTube channel, Like a Burn Aninuhon. Thank you so much, Julian, nga taga Bangonay, Habonga, Agusan del Norte. Ug karon mga kandusanan, mag-shoutout ako sa mga supporters namo sa YouTube channel, lalong-lalo na sa among Facebook account nga hindi kayo nagsasawang mag-share sa among mga videos o pag-comment sa among YouTube channel, Like a Burn Aninuhon. Salamat sa mga subscribers na among gi-convince nga mag-subscribe sa among YouTube channel, sa mga viewers nga walang sawa na mutanaw sa among mga kabuang nga mga videos. Thank you so much sa inyong suporta. O aduna ko'y mensahe sa katong nag-shared sa katong problema sa Aninuhon family nga 28 years na ang nilabay nga wala nakauli ilang amahan. Oo. Akong mensahe kang Ernesto Aninuhon nga unta muuli na kadiri sa Paapa, Bangonay, Habonga, Agusan del Norte kay gimingaw na ang imong mga igsuon ug mga anak. Ubay-ubay pud ning imong mga apo diri
o bisan pa man nga dugay na ka nga nawala diri nga wala ka ni uli, wala ka nananghid, pero wala gyapon nasuko imong mga anak o yung mga igsoon, naghandom sila sa imong pagbalik, unta makauli na ka diri sa Apa-Apa Bangunay Habonga Agusan del Norte, kay andam ang imong mga kaparintihan diri sa Apa-Apa Bangunay Habonga Agusan del Norte nga modawat gyapon sa imo bisan pa man nga nakasala ka sa ila. Og naghandom sila kanunay nga unta makauli na ka diri sa Apa-Apa. Og maura kadto, salamat kaayo mga kahandusanan. Hello mga kahandusanan, thank you for watching. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming YouTube channel, Like a Burn Aninohon. Thank you so much sa hindi nyo pagsasawang suportahan kami sa among mga vlog. Thank you so much. Thank you.